Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa may mutang si Vic sa tanan nga gipanulti sa iyang maguwang bahin kang Wilma. Napun ang gibati niyang pagduda sa iyang asawa. Gihatod niya ang iyang mga bata o may balik siya paglakaw. Gibati og kay buong si Wilma nga wa na kini mauli pa si Victor. Wa pa man mabalik si Vic na. Sa may nadukayan. Bitaw da. Ay pauna dalag pa ni hapon ang mga bata. Alas 8 pasado na. Pagkanaan na lang tong duha. Sige. Lindon, Glana, panihapon na lang mo mga anak. Huwaton ko lang si Papa ninyo. Sige na mo. Unsa kay nadukayan ni Vic? Gusto, manawag ko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your... Unattended ang iyang phone. Hain ka siya. Wa man magpahibaw sa mga bata kung asa siya. Day, ubani na lang pa ni hapon ang mga bata, oy. Mapas mo ka unya. Basing madugay to si Sir Beck. Gitawgan ako lang. Unattended ang iyang phone. Ay, kita tingali tong amigo ro niya. O nalingaw o pakigsulte. Kauna lamang kay maayo kay init pa ng putsero. Og ni ana si Sir, initon ko lang usab ang sudan. Huwag ko mahibaw og asa ko paigon. Huwag ko mahugnog sa nahibawan. Kika ni Ate Aida. Tinuod ang igsulti ako. Turo sabi sa mga miss calls sa cellphone. Punan pa siyang pag-ingon na napindutan na ko na tingali. Klaro ang iyang pagpapakaka. Hindi ko gustong pa uli. Hindi kaligo siya pa'y mabuhat ko. Nangurog ko sa tubag kalakot. Di ko madawat ang tanong ko na sayran gikan ni ate. Tugay na tingnan siya nagpinuang ako. Kuwag ko daw. Nung makabuhat siya na ko ini. Nga nung Manuel ba? Nga nung... Nagpagilat. Ug kusog ang dugdog. Kalit maglain ang panahon. Para ba si Vic? Day! Wala day, kalit maglag. Naglain ang panahon, day. Nagadugdog o nagakilat. Bitaw nang uy. Wa para ba si Vic? Hanon ka siya paingon. Gabiin na nang. Ug wa magpahibaw kung asa siya Ay, paingon. maugi pagtuo na ako nga nakapagitog amigo niya o gidala og inom tingali. Di ba siya pala inom nang? Ay ulag eh. Pero basin og naikog nga mubalibad. Maikugon ra ba na si Sir? Maayo ka ayong tao si Sir Beck? Kung mo alas 12 na kanigwa pa siya nang. Awayon ko mangyud siya ba? Naglagot na ko ba? Ay, ayaw lusog awaya. Pagutan og diin siya. Nganong nadugay. Imo lamang anak. Dili maayo nga mudangup dayon sa kasuko. Wala ta mahibalo og unsa ginalanganan niya. Ay mas maayo pang mapahuway ka na lang hinuon day. Ako ray huwat ni Sir. Kasabay makatog ining kalakihan ng uy. Malipay unta ko kay ni Asia. Nya karon ambot og hain. Ay mauli ra lagi to. Sulod na lang sa inyong kwarto. Nangatulog na mga bata. Patuon ako day. Sulod na lang. Ay anira ko sa sala. Gikulbaan biya ko na nga eh. Ayaw paghuna-huna ungilad, God. Inom og tubig, una ka mo pahuway, ha? Be, magkuha kong tubig. Kinsa karon?
Gabi naman. Number. Di na ko familiar ng pera na. Ako tingali ni Sakop. Hello? Hello? Kinsa ni? Hello? Gago. Hukaw-hukaw ulit sa kong katugda. Please, sir. Magpakiluoy ko mapasakyan ko nimo. Nabala ka na rin ako mamagawa pa ko. Basta nakikusawan, sir. Familiar ko siya. Sige, sige na. Salamat, sir. Daghang kayong salamat. Ganin na ako nagatang og jeep, pero wag yun. Hindi ka gikan niya. Sir Vic? Sir, ikaw mati ay... Salamat. Daghang salamat sa Ginoo nga maayong tawa ko na para. Namasin lang ko, sir, aron lang magkasakay ko. Kinabalakan ako ni mama na ako. Sira ko sa amo. Di ba sa day kagikan nga gabi naman ako? Nag-cater magod mi, sir. Huwag namasin ko nga magkasakay pa ko og jeep o baka taxi. Pero wa magyud ko. Ang kami bunok og kusog ang uwan. Paig lapitan ninyo. Obos sa taytayan, sir. Mandawi Bridge. Naami magpuyo diha. Ihunaw lang ko sa daghang suga, sir, aron hayag. Og na mga tao. No, ihatod talaga ka. Delikado ni mo nga ikaw rang usa. Ayaw lang, sir, uy. Okay ra ko ganhan lang sa may poste. Layo-layo pa hinuon. Inod talang ka, sir, ug asa. Ihatod talaga ka. So nang may mahitabo pa ni mo, Mia. Ingnalan niya ko kung asa napitan ninyo aron safety ka. Unahan lang, sir. Kanang naitindahan. Diha lang ko. Oh. Dini, mayo kay hayag tuon. Dagan kayong salamat, sir. Diyos na lang mahibaw sa imong kaayo, sir. Sige, Sir Vic. Amping sa imong pag-drive. Salamat. Wa na may uwan. Okay na. Padayo na. Mia, ikaw na, nak. Ma! Ay, ma, ako ni. Naluoy si Sir na ako, magipasakay ko. Gihatod gid ko, ma. Sir, ako mama di ay. Biinang. Apit ng buntag, sir. Alauna na pasado. O di ay no. Sige, sir. Bye, sir. Salamat gid kaayo, sir, ha? Ganihar kong nag-atang ni mo dinhi. Misod lang ko sa ato pagbundak sa uwan. Wa pa to si sir, ma. Mabuntagan gid ko. Kaya wa magikasakyan. Bisag jeep o taxi, wa gyud. Nganong wa ka man ihatod sa inyong service? Nagtuo magud ko mga makasakay dayon ko. Ug ang akong mga kauban, tuo man sa service ni ma'am. Ako man gimiingon nga mag-jeep lang ko. Puno naman sabgot sila. O wa pa tong giingon mong sir, mabuntagan yun di ay ka. Delikado ka pa kung magbinuang nimo. Nagunit man hinuon ko rosaryuhan, ma. Wa magidin ako ibuwag ang rosaryuhan ako. Mao nga, miagi gid si sir. Ay, sige, sige. Pagilista yun kay basa ng sinina. Ay, wala. Si Sir Vic na ron. Nauli na. Ay, 2:00 na sa kaadlaw. Sugatod ko.
Sir, ako nalay sirado sa gate, sir. Nagbata pa ka nang. Oh, gihuwati ka, sir. Salamat nang aling. Ay, may sapayan. Ay, sira ko na ning gate. Ay, may urag yun, gagiablihan kong daan ning gate. Kamatngod bakas day Wilma nga niya na si sir. Oy, tuwa mo si sir musulod sa kwarto sa mga bata. Ay, gitanaw lang tingali niya iyang mga anak. Nang? Uy, anak, wala naman bugawas. Anak ka siya matulog sa kwarto sa mga bata. Nang? Ay, Nena siya? Diin mo ko na siya. ay, day. Wala ko mangutana, day, oy. Misulod man siya sa kwarto sa mga bata. Nanimaho bang bino? Wala man. Pagkiksultihi ko no, day. Wala naman bugawas sa kwarto sa mga bata. Huwag ko makasabot sa inyong pakita ro nang. Huwag ko makasabot ng aling. Ay, pagkiksultihi lang. Ayuwas pagpakiksulte. Pero og mihiga na, ayaw na lamang tugawa. Susiyon ko lang nang. Sige na, pahuway na. Kadlaw na. Gilagang pultahan na. Og naa siya diha sa kwarto sa mga bata. Nganong naingon na siya ni Ini. Huwag ko makasapot. Diin siya gikan. Nganong wa siya magpahibaw kung asa siya malakaw. Mayo pang ilang pagpanglakaw ganihang adlawan uban sa mga bata. Wagit ko makasapot. Day, nagbarog magug ka diha. Nang wa ko makasabot sa gipakita karon ni Vic. Diin siya gikan. Kadlaw na siya nauli. May binuang ka siyang himo nang. Ay, pakiksultihi lagi. Ugma na. Ayaw na lang tugawa karon. Isarado sa bang kwarto. Gilak niya. Ipasabot nga dili siya padisturbo. Ay, ayaw paghila. Ayaw. Susiha, ugma, ha? Ay, ugma naman. Ha? Unya di ay, unya pakiksultihi. Kadlaw naman di ay. Kadlaw naman di siyang nauli. Ala, pakiksultihi, ha? Unya. Bimog, unsa. Naibungsab ko. Kay uga ang iyang pagpakiksulti na ako. Di ko magapaabot og unya nang. Karon ang gusto ko nga magsulti mi. Vic, love. Ablihi ko. Love. Ablihi ka magsulti ta. Victor. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!